sayang ko, mamatay mo ako. Pag-alam ka sa pagsapnay ka na ko, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos na sa bumang. Ang kalinaw mabalunan, ihal sa imong giliran, pagkamutan mo, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos na sa bumang. Ang kalinaw mabalunan, ihal sa imong giliran, pagkamutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Dalampanan ka, O Diyos na sa bumang. Ang kalinaw mabalunan, ihal sa imong giliran, pagkamutan mo, Ginoo. Dalampanan ka, O Diyos na sa bumang. Ang kalinaw mabalunan, ihal sa imong giliran, pagkamutan mo, Ginoo. Ikaw ang dalampanan ko. Mag-pray kita, atong isintro ang ating manguna nito sa Ginoo. Dalaygon o mahigugmaon nga Dios, salamat ini kagabihion ng gihatag sa matag-usa. Salamat ini mga kabataan, Lord, nga imo silang idasig aron pagtuon diha sa imong ngalan, pagtuon sa imong pulong, God. Lord, ikaw maghahatag kanila og kaalam, ikaw maghahatag kanila og maayong nga kasing-kasing, maayong nga hunahuna, o God, na sa magtinud-anon sila mo accept sa imong pulong. Ilang ning puyi-an, Lord. Ilang ning kinabuhi. Aron mo-grow sila diha sa imong kahimayan, Lord. Mo-grow sila sa ilang pagtuo o mahimo silang may himplong kabataan. Mahimo silang good model diri niini nga lugar sa ilang nga panimalay, sa ilang nga eskwelahan, Lord. Mahimo silang good example sa ilang mga classmate. Aron ma-spread, God, ang imong word ngadto sa tanang katawhan. Imuha sila, God, nga maayo nga leader sa pagsangyaw sa imong pulong. Sila makat-on kung ilang kinabuhi sa magkatadlaw, God. Dugang kadasig, dugang kaalam nga nangihatag kanila. Lord, ikaw ang nasayod sa unang-una kung kasing-kasing ng kabataan karon. At ang pinaagi sa imong Holy Spirit, Lord, na mo'y mag-move sa kanunay, mo'y magalikon kanila, na maghahatag kanila o maayo nga panglahuna, o maayo nga panglawas aron sa imong magapadayon sila sa pagsimba o sa pagtuon kung ang kadasig sa kanunay, Lord, ilang mga ito. Yung tanan, Lord, ang giampo, di pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.